Tanang part sa tong life nag-start sa seed. Seed, liso. Si Christ, sadang nagsugod siya sa church, gitanom lang niya ang 12 apostles. And pagdagan sa katuigan, nahimong worldwide ang Christianity. Ang God, paghimo niya sa entire world, gitanom lang niya si Adan ug si Eva. And then karon ang entire globe na occupy na sa human race. Tanan nag-start sa seed. Seed symbolizes new beginnings. Sinugdanan. And also ang seed nag-represent po ni siya og hope sa atong life. Uso karon ang mga tree plantings, mga students, mga volunteers, organizations, foundations, nag-plant sila mga new nga mga seeds, mga trees, seedlings para in the future ma-save na to ang atong kalibutan sa global warming. Bata pa may nakainomdom ko sa akong mga apuhan. Isa sa quality sa akong apuhan, hilig siyang pananom. And one time, nagbitbit mi kanabitang lubi nga naiturok. Itanom na mo to. Nagbitbit ko duha ka lubi nga naiturok. Siya nagbitbit ko sa siyang kamot, nagdala siya bara sa iyang tuo nga kamot. Sa uban ako dong kay mag-itanom na to ning mga lubi. Dito mi, nagsamtang siya kalot. That time akong lolo more than 70 years old. Ingon siya kani akong gipang tanom dong para manininyo. Pila ka tuig karon mudako ni nga lubi, mamunga ni nga lubi, dili na ko makaabot ani. Pero nananom ko para nininyo. Managko mo, makaanak mo, namoy makatkat nga lubi. Inyong mga apo na ay makaon nga lubi. And that time, akong nasabtan nga nagtanom akong lolo para namo nga nagsunod niya. Ang seed nagrepresenting hope. Once na kay gitanom, naagid kay hulaton in the future. Amen? Kung wala kay gitanom, ayaw expect nga naa kay hulaton. Now, balik ta sa Galatians 6, verse 7, ingon si Paul, "Do not be deceived, God is not mocked, for whatever you sow, that will you reap also." Kung unsay imong gitanom, mo pud na imong anihon. And that's biblical. Common ba na to na madungog sa mga tao? Nagtanom kag lubi, mamunga ginag butong. Mangga, mamunga ginag mangga. And verse 9, "Let us not grow weary while doing good, for in due season we shall reap if we do not lose heart." Ingon din si Paul, ayaw kaluya sa pagtanom. Ang planting din gitawag niya doing good. Ang paghimo og good, doing the right thing, especially for the glory of God, ayaw kaluya. Nag-mention siya due season. Ang due season, right time sa harvest. Sa principles sa farming, sowing, na ay season sa harvest. Na specific, dili anytime ka mo harvest. Nagay right nga time. Kabalo mo appoint din ng Paul, as long as nagtanom ka para sa Ginoo, naagid kay due season. Naagi sure nga imong hulaton nga seasons of harvest. Now, gikan ka nahimong Christian, na saved, na baptized, nag-church, nag-serve sa Ginoo. Pila na ka seeds imong natanom diha sa Ginoo? Pila na ang imong nabuhat para sa Ginoo? Pila na ka goodness imong nahimo sa ubang tao? Pila na imong natanom? Abi nimo importante na siya. Gusto kag blessing, sigig tanom. Kung daghan kag tanom, daghan kag anihon. Naakay hulaton. Naay hope imong future. Abi nimo every time mo uli mag-province, ma-enjoy mig pangawan daghag butong didto na last time nakaadto man mo.
Oh, naglain yung tiyan, sig pangawag butong dito. Di man maglain tiyan kay di man to kinawat. Usay kanang di atong lubi maglain na tong tiyan. Mangga. You know, sa una magdungag pa mo nga tong more than 10 kapunuan nga mangga tanom sa kong apuhan. Malahat tumig kinaon og mangga. And every time mo kaon mi sa mga lubi, mga mangga, mga lanzones dito, mga tinanom sa kong apuhan, mahinumduman na mo siya. You know what? Siya nagtanom, ang iyang mga apo o apostuhod mo'y naka-benefits. Once na kay gitanom, naagyud kay anihon. Naagi anihon, one day ang imuhang mga next generation. Naagi sila'y anihon. Usahay, kita'y naghago. Usay, dili kita ang mo-harvest. Ang ato ng mga anak, mga apo. Isa ka butang nga dili gid ka malugi. Once ni tanom ka diha sa Ginoo, dili gid scam ang ministry. Tanan nimong gitanom para sa kahimayaan sa Ginoo, ang Ginoo nay mo distribute asa niya ihatag ang harvest. Daghan dinhi gi-bless tungod kay kugihan nga planter ang imuhang papa, imong mama sa una. Supportive kay sa work, prayerful kay sa tanan, nag-evangelize. And every time maghimo siya adto, silently nag-pray siya, Lord, i-bless lang akong mga bata. I-bless lang akong mga apo. And then giani nimo karon ang blessing. Importante ang pagtanom og seeds. So asa ka igibutang sa Ginoo, ayaw gid kalimot paglabay og mga seeds. And you know what? Sa 2 Corinthians 9:6, tanawang gingon dinhi sa principle sa sowing. 2 Corinthians 9:6. If you sow sparingly, sabi ni sparingly, gamay ba? Tihik kag tinamnan. You will also reap sparingly. If you sow bountifully, you will also reap bountifully. Kung gamay kag tinamnan, gamay lang pud kag anihon. Pero kung daghan kag tinamnan, daghan kay kag anihon. Usay man gud tihik ta mo tanom para sa Ginoo. I'm not just talking about money. Anything mahimo nimo sa Ginoo is a kind of sowing. Mahimo nimo sa imong isikataw is a kind of sowing. You know what, usahay, gamay kitag tinamnan, ang harvest, kulang pagani nato. Wala na'y harvest para sa atong family, sa atong relatives. Kay ang imong giani nga mga bunga, gamay raman, igo lang man nimo, kulang pagani. But if you will sow bountifully, daghan ka gitanom, ang entire clan nimo ma-enjoy, maka-benefit good. Amen. So ayogin mo pagduha-duha og tanom basta para sa kahimayaan sa You know what, usay ang tao dili ma-recognize imong kaayo. Nagtanom kag kaayo, next year libakon pa ka. Next year ikaw pay dautan. Wala nimo na ani ang imong gitanom nga goodness para niya. Pero lahi ang Ginoo. Anything gitanom nimo sa imong sadya sa Ginoo, even ang imong kaaway maka-benefit pa sa harvest. Yes, in ana siya mo bless. Now, ang Jeremiah chapter 1 verse 5, na isa ka interesting kind nga part. Abi nimo, wala pa ka gipakataw sa kalibutan, naanay seeds nga gitanom ang Ginoo sa imo ang life. Imagine wala pa ka nag-exist. Jeremiah 1:5. Conversation ni sa Dios ngadto kang Jeremiah. Ingon ang Dios nga niya, before I formed you in the womb, I knew you. Notice, before. So wala pa si Jeremiah naa sa tiyan siyang inahan, ingon ang Ginoo, I knew you. Kailan ako nimo Jeremiah, nanaka sa kong mind, nanaka sa kong thoughts. Ingon siya, and before you were born, I consecrated you. Consecrated means gi-separate ka, gi-preserve ka sa isa ka specific nga purpose. I appointed you a prophet to the nations. May imagine mo, wala pa si Jeremiah na butang sa iyang tiyan o sa bakan sa inahan. Wala pa nag-meet, wala pa nag-date ang mama o papang Jeremiah. Wala pa nahimo bisan ang pinakaunang abog sa kalibutan
na naka sa mind sa Ginoo, na naka sa iyang imagination, tanan arrange na sa iyang foreknowledge. Muna actually dili gid imong parent ang nagbuot nga mataw ka. Although na mga parent tuingon nga wa man mi ganahi gid nga ipakataw ka gud na wa may choice. Na naman ka dawato na lang ka. Mo nay linya sa mga parent. Pero according sa scripture, naa na gid ka sa mind sa God. Na siya plano ug purpose sa imong life. And you know what? If ma-discover nimo imong purpose sa yuta, diha fulfilling kayo imong life ug meaningful ang imong life. Nganong ang tao dili satisfied sa iyang life? Tungod kay wala siya sa right plan. Dili mao ang iyang will nga iyang gisubay. Pero once ang plan sa Ginoo imong na-perform exactly sa earth, fulfilled, satisfied good ang imuhang feeling. Nay problems pero dili na maka-affect gyud totally. Mus mulabaw ang joy o ang meaning sa imuhang life. And aron ma-perform nimo na nga plan, kinahanglan ka mo cooperate sa naghatag sa plan. Pagkataong Jeremiah, crucial kay ang life, nataw siya sa time nga gi-conquer ang Jerusalem. Wala sila freedom, na slave ang Jerusalem city, gi-conquer, lahi nga gobyerno ang nagdala nila. Na witness ni Jeremiah iyang mga relatives and loved ones gipang murder, gipang kuwaag balay, gipang sunog. Unsaon ni Jeremiah pag-fulfill sa iyang purpose. Pero ang Ginoo never siya nasipyat sa iyang plan. Kay balusaon sa kang year dapat mataw, asa nga place ka sa earth dapat mataw. Kabalusa kinsay saktong parents nimo, unsay saktong occupation nila, unsay level sa imong education. Tanan nga nahitabo sa imong life nga dili nimo tinuyuan, part na sa plan sa Ginoo. Nasa purpose. Diin man, nahimog yung prophet si Jeremiah. Ni-cooperate siya sa plan sa Ginoo. And you know what? Dili lang si Jeremiah ang na-bless, even ang entire nation sa Israel na-bless o nahimo pa silang blessing. Hinumduman ako si Joseph at the age of 17, more or less na nga edad, 17, teenager. Nasa 11 brothers, magulang pa kay Joseph. And I dream ang Ginoo kang Joseph. Nagpadamgo ang Ginoo kang Joseph, mahimo kang leader sa imong maigsuon, even sa isa ka nation. At young age, si Joseph di siya mutuo. Kaya na ko ni Lord. Gishare niya siya maigsuon, Kuya, gipanamgo ko sa Ginoo ba one day, mahimo daw kong leader ninyo. You know what, gikatawaan siya sa iyang mga brothers, and gikasuyaan pa siya kay pinangga sa siyang papa nga si Jacob. At that age, murag lisod tuuhan. Pero kabalo mo sa story sa life ni Joseph, mas gipili niya ang pag-cooperate kaysa pag-question. Tanaw niyo murag opposite ang hitabo. Unsaon niya pagkahimong leader? Gibaligya siya sa mga Midianites. Gibaligya siya ngadto pagid sa Egypt. Na slave siya for years. Na priso si Joseph. Asa man ang pagkahimong leader, Lord? Pero tanaw niyo ang account sa Genesis, walay bisan gamay dito nag-question si Joseph. Nag-cooperate lang gid siya sa plano sa Dios. Kalit iyang promotion. One morning, pagmata niya, ang jail guard ningon, Sir, laya na ka-invite ka sa Pharaoh. Pagabot sa Pharaoh, gihimo siyang second highest commander or in command sa land, empire sa Egypt. Kalit ang promotion ni Joseph. Kinsay mag-expect nga gilid niya ang tanang ekonomiya sa Egypt that time. Ang empire sa Egypt. Dili lang ang silingan nilang mga nations, even ang Israel ni duol sa Egypt nangaytabang si Joseph, ang iyang leadership ang nagbuhi sa pila ka mga nasod. Tungod kay si Joseph, nag-cooperate sa plan sa Dios. Even si Moses. Ang plano sa Ginoo kang Moses, diha lang ka sa Egypt. One day, ang slavery karon sa akong katawhan sa Egypt, kwaon ako.
Dadun tamos promised land. Dili ko ka-bless ninyo nining yuta sa Egypt kay napuno ni sa idolatry. Kinahanglan mo moadto sa promised land. Wala ni cooperate si Moses. Milaya siya, nakasala sa Egypt, niadto siya sa bukid sa Midian. Nagtago siya for 40 years. Diin man, tanaw nimong life ni Moses, sa diyang nitago siya sa Ginoo, wala siya nimong fruitful, namuhi lang siya karnero. Unsa may iyang ginansya sa bukid. Nagtago-tago si Moses, mura siya wanted. And gibalikan sa offer sa Ginoo, Moses, unsa man, deal, balik ka sa kong plan. Ingon si Moses, Lord, di ko kabalo manulti. Lord, wa ko'y talent. Lord, wa ko'y resources. Pero yung Ginoo ay kabala ka, Moses, ako mo provide. Unsa man, deal, balik ba ka, cooperate na ako. Ingon si Moses, okay Lord, deal. Medyo alanganin si Moses, pero pag abot nag-Egypt, first time nga gihimo ni Joseph, nahimong red ang Nile River. Nagpahimo dig dako kayong katingala ng Dios through the life of Moses. And din man nakuha gid ang katawan sa Israel gikan sa Egypt, nakapuyo gid sila promised land pinaagi sa leadership ni Moses. Walay laing great leader na ilahan nako gid. Sukad aside nilang King David, kuyaw gid og leadership si Moses. Ngano ni cooperate si Moses. Nay part sa Bible nga wala siya ni cooperate. Si Samson, yung Samson i-lead ang clan sa Israel. That time wala pa sila king, mga judges pa. One of the judges si Samson. I-lead sila Samson para na sila defender, na sila protection. At first, okay si Samson. Nag-cooperate siya sa plan. Mo na tagaan siya sa Ginog blessing, extraordinary nga strength. Ang panga sa leon iyang gilangkat, ang panga sa bear iyang gilangkat, ug ang gate sa Philistine nga di maalsa ganig bako halos gipas ang Samson gilabay. Inana ka bless si Samson. One day si Samson wa na siya ni cooperate. Nidako yang ulo. Ingon sa murag kaya naman ako. For the first time giputol niyang communication sa Dios. Ni siya na naghimo siyang plan. Siya na naning kamot siyang gusto. Gikuha sa Ginoo ang kusog ni Samson. Nadakpan sa Philistine. And one morning, isagusaw niya langkat-langkat, ang mga pisig nga gigapos niya, dili gani siya makabugto. And nagpakita, nagsayon ng Ginoo, Samson, wala na ka nag-participate, wala na ka nag-cooperate. Tingala si Samson nga ang panga sa leon giyano na yaglangkat, pero ang mga higot nga gigapos niya wala sa nakalangkat. Gikuhan siya strength, gikuhan siya wisdom. Wala siya kabalon sa buhato, wala siya influence, naghimo na siya tigtuyok-tuyok sa galingan sa Philistine for many years. Nawala iyang influence, wala na imituo ni Samson. Dito na siya ngit-ngit tigaling. And si Samson, wa na'y beauty iyahang life. Empty na si Samson. Hanto nimo siyang sorrowful. Munimi tabo if mukalas ka sa deal sa Ginoo. Sultiante ka kung nagsugod na karog serve sa Ginoo, padayon ka. Cooperate niya. Daghan pa kayo gustong i-reveal ang Ginoo nimo ay lang pagkahimong judgmental. Kasuoy na ba mo gitagak mong tabay? Nagyan ng Joseph. Gibaligya ba ka sa imong kaugalingong igsuon sama sa Osaka slave? Nagyan ng Joseph. Part na sa plan sa Ginoo. I don't know unsay burden, unsay struggle imong nagyan karon. Pero wala pa nahuman ang Ginoo sa imong life. As long as dili ka mubuhi sa PC, intact imong communication, obey His will, follow sa iyang word, pray, obedience, one day masurprise ka sa buhaton sa Ginoo nimo. Amen. Nagkinahanglan siya cooperation. You know, pagdawat nimo ni Christ, katong kinumdum pa ka, first nimong receive ni Christ, nabi yung bangod tagduha, tagtulo, itong nanigurado gyud. Heartily, nadi itong bisita from Cordova, and blessed kay ko pag-receive nila ni Christ.
Katong time nga mingon ka, Lord Jesus, gi-receive ti ka sa kong life as my only Savior. At the moment of that saving faith, na save ka. Once and for all na. Naay mga qualities nga gihatag ang Ginoo nimo nga dili na gid ma-change. Una, pag-receive nimo ni Christ, once and for all ni nitabo. Pasabot ba nga once gihatag nas Ginoo, dili na mawala pa. Dili na mutaas, dili mo ubos, fixed gid na. Gitagan kag eternal life. Pag-receive nimo ni Christ, ang imong life nga madunot unta sa impyerno, gitagaan kanyang eternal, unending life with God. Di na usab, dili na mo gamay, dili na mo dako, fixed og perfect gid na nga state. Next, gitagaan kanyang forgiveness of sin. Dungan ni sila, hawa ni na naman, dungan nga package ni. Tanan nimo sa past, present, and future sins, gipasaylo na kaisa lang. Munang imong relationship sa Father, dili na gid na ma-break o maguba pa, kay ang sala nga naguba diha, once and for all, napasaylo na. How about, Pastor, sa kong daily sins, sa imo ng fleshly nga sin? Sa ato ng unudnon nga sala, dili na related sa atong relationship nga sala. Kaya ang imong sala nga nakapabreak sa relationship, gi-forgive na to once and for all. Secured na. Next, gitagaan kag identity, mahimong son or daughter. Sonship. Ang imong pagkaanak sa Dios, once and for all na. Dili na muubos, dili na mutaas, fix. Munang anak ka sa Father, bisan pagbuluyagon ka, anak ka niya, pero dunay consequences, dunay discipline. But the fact still remain, you are His son or daughter. Dili na mausab. Pero at the moment of your faith sa mong conversion, naay tanom ang Ginoo nga liso nimo nga kinahanglan ni siyang ma-improve. Mo ni siya ang kinahanglan nimong i-develop. Daghan man, pero mo focus ko ning tulo ka major nga seeds. Nas ni sa 1 Corinthians 13:13. Kining tulo ka mga seeds naa na nimo, pag-receive gyud nimo ni Christ, gihatag nig appeal, pero kinahanglan nimo ning i-improve. It means naa na kaani, pero imo ning i-develop. 1 Corinthians 13:13, and now abide faith, hope, love, these three, but the greatest of this is love. Charity na siya sa New King James. Love. Kaning faith, hope, and love. Tanang anak sa Dios naa gyud ani, na kay faith. Walay Christian nga mawad-an og faith. Mugamay lang. Munang ingon ng Ginoo, kinahanglan nimo ning i-improve. Naa na kaani nga seed. Pero say musaka muubos atong faith tungod kay kinahanglan ning i-develop. Walay Kristohanon nga moingon, Pastor, nahurot naman akong faith, dili gyud na mahitabo. Mugamay siguro. Ikaduha, kining hope. Tanang anak sa Dios naa na gid kay paglaom. Dili na gyud ka mawad-an og paglaom, pero usahay lang mugamay. Usahay mo dako, usahay mo gamay. Kung ting sweldo, dako kayo. Ting bayad, gamay kayo. Ting sweldo, grabe ba suroy, bulahan gid. Excited ko sa langit. Grabe hope nimo. Nahimo ng hopes. Dagan nag-hopes no. Ting bayad gani. It's OP na lang, nawalang E. Nagasaka, ubos na siya. Walay Christian nga mo give up sa life. Ang tao nga mo give up sa life, wala na'y hope. Mo attempt ka, pero dili gyud mahitabo. Dili gyud mahitabo. Di gyud ka give up sa imong life. Si Judas ni give up. Ako pa yung nun, dili siya tinuod nga Christian. Ang tinuod nga Christian, na kay hope. Mo gamay man ni, pero hope gyapon na, bisag gamay na. Di gid ka kabuhi sa PC. Muubos man imong kinuptan, pero PC gyapon imong gikuptan. Wala gyapon ka buhi. Now, imo nang i-improve aron mo grow. Next, ang love. Tanang Kristohanon do nagyoy gugma.
Munang bisan daghan tag kaaway sa tinuod lang naagid gihapon tay nahabiling gugma. Nalang tay hatred pero naagid tay love. Dili gid na mahurot ang love. You know what? Kining faith, hope, and love naa nimo. Kabalo ba ka? Gitanom ni sa Ginoo sa imong heart, sa imong spiritual heart, gusto niya nga mo-grow ni nga seeds. Tagando mo example. Sa parable of talents, kadungog naman mo na, di na ito basahon, ako lang isummarize. Ang master nagbilin siya kwarta. Please, pakihihilom sa itong bata. Nagbilin siya kwarta. Ang isa, gibilin niya 5. Ang isa, gibilin niya 2. Ang isa, gibilin niya 1. Tulo ka servants. Nagrepresent nato ning tulo ka servants. Pagbalik sa master, kabalo kaon sa iyang gibalik niya ang iyang gibilin. Wala yun ba yung Bible, nibalik siya kay nag-vacation, nibalik siya kay nisuroy lang, nangumusta, nibalik siya sa harvest yun. Nag-expect gid siya growth. Ang 5 na himong 10, ang 2 na himong 4, ang 1 nagpabiling 1. Iyang gikasab-an ang 1. Gikuha niya ang iyang gibilin. Wa na niya bilini, ang bilinan og 1. Kabalo kaon sa lesson din nag-expect ang master og growth, improvement. Sa parable sa barren fig tree, hinumdum mo. Sa Luke chapter 13, 6-9, na parable sa fig tree, barren fig. Ang fig tree known sa ilang time sa una nga nagabear yung nindot nga mga fruits, ang fig tree. Juicy kinag fruits. And nay master, nagtanom siya fig tree sa iyang garden. And then pag adto niya, after 20 years, excited siya mo tan-aw sa fruits. Kung sige ngon, walay nakitaan nga fruits. Ingon sa putla na lang ni, tamnan tuglain, mas may pa siguro mananom tag munggos. Ingon ang vineyard dresser, isa sir, kadali lang. Tagay kog chance. Ako sa ning patambukon, base next year mamunga ni. Ingon ding master, okay, tagayin ta tog chance. Pero after next year, di gyapon mamunga, putlon na gyud nato ni. The same ang lesson, ang master nangita og fruits, improvement, growth, given na ang seed, given na ang punuan, ang fruit na lang iyang gipangita. Na by fruit imong faith. Dagan na ba kag na-sharean si imong faith? Na by fruit imong hope di as Ginoo. Daghan ba kang nadala sa Ginoo nga nahutdan og paglaom imong nadala sa Ginoo na imong meaningful ilang life? Na ba kay love? Makita ba imong love sa work, sa ministry, imong support sa ministry, imong love sa ubang tao, ang pag-love nimo sa Ginoo, naga-improve ba imong faith, imong hope ug ang imuhang love? Kinahanglan na mo improve. Hangtod nga dili mo improve imong faith, shaky gyud imong Christian life. Manong usahay na akas bangko sa Sunday, usay pod wala. Ngano na siya, ang atong pag-serve sa Ginoo usually na motivate ta according sa level sa atong faith. Kung discouraged ta, moadto bagod tag church, dili kaayo. Pero kung daghan kita kanang kusog atong faith, daghan kitag blessing, pirmi ta sa church. Kamo kabantay, kugihan ka mo pray kung daghan ka gikuptan. Luya mo pray kung wala. Naata, gimotivate, gipamove ta sa atong faith. So kung dili na mo grow nga faith, I don't know unsa nga klase nga Christian life ang naata. Hope, nagagrow ba imong hope? Tanaway mong hope. Na ba kay paglaom diha kay Christ? Basin biyag sobra ta ka ang negative nga tao, gamay kay paglaom. Love. Nagagrow ba tong love diha sa Ginoo hangtod nga dili na mo grow ang tulo ka major seeds sa imong life? Weak. Walay meaningless imong Christian life. Pero gusto kag fruitful ka nga pagkatao, pagkakristohanon at imana imong faith, hope, and love. You know what? Aside anang tulo ka seeds, napay gustong extra seeds ang Ginoo nga itanom sa imong life. Along the way sa iyong pag-grow as a Christian, na ay mga qualities nga gusto pang itanom ang Ginoo nimo. Wala pa na nimo karon, pero
every now and then, iyan ang ginaanam-anam og tanom nimo ngano gusto niya may tabo nis imong life. John 15:2. John chapter 10 verse 10. John chapter 10 verse 10. Ang first part ingon dinhi, the thief does not come except to steal and to kill and to destroy. Si Christ ingon siya, I have come that they may have life. What kind of life? And that they may have it more abundantly. Ang Ginoo nag-promise og life, dili lang ni ordinary life, ingon siya abundant nga life. Gusto niya yung kanakan, abunda mo, abunda ta. First of all, it refers to spiritual abundance. Gusto sa Ginoo spiritually abundant ta. It means, ang spiritually abundant na Christian, strong spiritually. Nag-shine yung life spiritually. Ikaduhang part sa abundance, ang literal nga abundance. Gusto gid niya materially i-bless ka, physically i-bless ka, relationship i-bless ka. Gusto niya abundant ta sa atong kinabuhi. Abundant atong joy, naman tay joy, pero dili abundant. Ang joy na to, mugot pag ganitan aon. Abundant na joy, abundant na love, abundant na faith, abundant ta sa dagang aspect sa atong life. You know, common ni sa Bible times, sa Old Testament time, sadang ang Israel na stuck sila sa bondage sa Egypt. Ingon siya kang Moses, adtua sila sa Egypt, kay dili sila ka-prosper didto. Sabihin mo, ang Israel nasa Egypt, dili ka-bless ang Ginoo nila, hinder gyud ang place of Egypt. I'm not talking to a specific literal place. Isa ni ka-state sa tong life, kung sa man din nasa Egypt, nganong dili man ka-bless ang Ginoo sa katawhan nga nasa Egypt. In fact, pwede man sa mo bless anywhere. Pwede mo siya maingon, okay, Israel, diha lang mo sa Egypt, i-bless lang ta mo diha. Pero yun ang Ginoo, dili gid ko ka-bless hangtod naa mo niining lugara. It's a place of idolatry. Daghan kay idols ang Egypt. Daghan kay wrong influence ang Egypt. Na sila sa wrong governance sa ilahang government. Di ka-bless ang Ginoo, di ana nga klase sa state sa life. Ay yung tanawa ha, nga literal ni nga place, isa ni ka-spiritual state sa tong life. Daghan batag idols. Daghan batag serve more than God. Anything nga nag-occupy sa tong heart, sa tong mind, nga dali na tumabaylo ang Ginoo, makonsidered na nga tong idol. You know what? The most kanang gikasukan sa Ginoo nga butang ang idolatry. The first commandment, you have no other gods before me. Second commandment, di niya gusto na. And siya, okay Moses, kuhaa sila. Gusto na ko nga abundant ang akong nation. That as well as promised land. In fact, i-describe ang promised land nga flowing. Notice flowing, nagaagas. It means fresh kanunay, fresh. Flowing with milk and honey. Milk, you know, one of the primary food, important nga source of livelihood sa Israel, milk. Once dagan silag milk, dagang mahimo. And milk and honey, usa ka tamis nga lugar, puno sa dugos, abunda, tambok nga yuta. So gusto sa Ginoo iyang katawhan magkinabuhi sa abunda nga kinabuhi. Hayahay, dili lisod. Maayog kahimtang. And nag-desire din ang Ginoo niya na. One time si King Solomon, paglingkod ni King Solomon sa throne sa Israel, anang Ginoo, bata pa man is King Solomon, tagana ko nig-favor da unsa kay iyang management sa Israel. And one time pinagisay sa ka-vision, ang Ginoo nag-ingon kang King Solomon, okay King Solomon, tagan ti kag favor, pangayo bisag unsa ihatag nako nimo. And you know what si King Solomon, pwede sa mangayo, okay Lord, tagay kog kuan, tagay kog daghang kwarta. Pwede sa mangayog daghang influence, daghang power. Pwede sa mangitag, Lord, tagay kog mga best nga mga advisors. Ang ipangayong Solomon, Lord, tagay kog wisdom para mag-govern na kog sakto ang nation sa Israel. And therefore, gihatag sa Ginoo mo nang walay makalabaw sa influence power ni King Solomon.
Well, sa secular, known si Alexander the Great. Pero sa biblical, walay makalabaw sa wisdom ni Solomon. Biblical gina siya. Why makalabaw sa iyang kadato according sa Bible? Bright si King Solomon. Ngano na, kay gusto sa Ginoo malid og tarong ang Israel. Dili mapahamak ang Israel. Gusto sa Ginoo abundance sa imuhang kinabuhi. Pero lang, naay rules sa pagplant og seed. Nga dili na to pwede yung i-violate. Nay gusto itanom ang Ginoo sa imong life, mga extra qualities nga mahimong productive, meaningful ug successful ka sa imong career, pagka-youth, pagka-student, parent, businessman, na siya gustong itanom. Pero lang, naay requirement, naay principle sa pagtanom. Dili mo grow ang seed hangtod dili siya makonect sa soil, sa ground. Although na nimang modern seedlings karon nga tubig na lang, pero the point is, as long as present ang presence sa mga macronutrients, ang itawag lang phosphorus, nitrogen, itong isa, nitrogen, potassium, muna sige kinahanglan para ang seed mo grow and naana tanan sa ground. Dili mo grow ang seed hangtod dili ni makasimhot og nutrients nga naa lang sa yuta. And ang Bible kanunay nag-refer ng imong heart mo'y soil sa seed, sa Ginoo. Sa parable of the sower, namdumos parable of the sower. Nay farmer, nag-itsa siyag mga liso, and then nay upat ka klaseng ground. Una, ang liso ni tugpa sa agianan, wala ni turok. Gikaon sa mga langgam ang liso. Ikaduha, ang mga liso ni tugpa dito sa mga kabatuan. Migamot, pero niinit, wala man nakakonect sa yuta, namatay. Ikatulo dito sa mga daghang mga sagbot, mga kahoy. Niturok, wala katubo, wala nakapamunga, kay daghan og mga kahoy nakatabon. And you know what ang problem? Usay atong heart, batuon. Usay atong heart, daghan kaayog mga babag. Daghan na gitanom nga seeds ang Ginoo sa imong life. Ang problema, nangamatay lang tungod kay batuon tag kasing-kasing. Uban ni tubo pod pero wala na munga kay daghan kayog nagsangit-sangit, daghan kay barrier sa ato ang kinabuhi. Gusto na ko masera natong tanan, wala nagkulang ang Ginoo, siya naghatag sa best nga seeds, qualities sa imong life. Pila na ka-time nagsige ingon, na-bless ko sa message, na-plant ang seed. Nakahilak ko sa message, na-plant na po ang seed. Pero may grow ba ang seed? Na-enjoy ba ni mo ang harvest? Nakita ba ni mo ang impact, ang improvement sa mong Christian life? Church, hapit na ubalik si Christ. Daghan na ta dapat og napundo nga nahimo para niya. Daghan na ta dapat og nadala diya sa tilan sa Dios. Pero di ta kahimuan na hangtod ang seed dili mo grow, hangtod ang seed dili may mong strong nga usa ka kahoy ug di mo bear og fruits. Unsaon pag bear og fruits nga mismo atong kasing-kasing dili pa prepare sa mga best quality seeds atong Ginoo. Ug ang question, ako bang gi-describe ang imong life? Mo ba na status sa imong heart? You know, nagdako pod ko every summer at tumis among bukid, akong lolo farmer. Magkaingin siya, you know, sa principle sa sowing, di ka pwede mo tanom anytime. Huwato nimong season sa ting-ulan. O bisan pag muulan, imog yung hawanan una ang ground. Kaingin. Pamutlon sa mga kahoy, gunahan, i-cultivate, limpiuhan sa ang ground, diha pwedeng itanom ang seed. Dili gid mo grow ang seed hangtod dili ma-prepare imong heart. Munang every now and then daghang kigipang kuwang Ginong sagbot sa tong heart. Andi na to na masabtan. Lord, nganong nawala man akong work? Lord, nganong namang ko'y sakit? Lord, akong gitigom na nga wala. Basin mo otoy mga hindrance, mga tunok og mga bato sa tong heart. Masay mas piliyon sa Ginoo masakitan ka, malimpyo lang ang imong heart. Kumo kabantay, daghan kay mga tao ni duol sa Ginoo human na limpyo ilang heart. Niagig problema, nawad-an, nasunugan, nawad-ag minahal sa kinabuhi,
daghan kayong mga turning points sa tong life. Yun ay isa is kinahanglan tag gyud ikaingin. Hutdan gid tatanan para mabakanti ang imong heart. And yes, tanawa si King Solomon, asa man siya nagtinarong, katong gikastigo siya sa Ginoo. Si David, kanos asa nagtinarong, katong gikastigo, human siya kastigo sa Ginoo, siyang sala kang Bathsheba. Kanos man nagtinarong si Paul, katong nabuta siya. Kanos man nagtinarong mga Bible characters, human sa mga dagkong trahedya sa ilang life. Kaya sa dili lang sagbot ang nakatanom sa tong kasing-kasing, mga kahoy na gyud. Chinsohon na gyud sa Ginoo. And another verse, John 12:24, tanawa. Most assuredly I say to you, unless a grain of wheat falls into the ground and dies, it remains alone. But if it dies, it produces much grain. Gawas kung ang liso matanom sa yuta, di siya muturok, ako nang na-mention kaganina. Na isa pa, gawas ang liso mamatay, dili siya mabuhi sa yuta. Kabalo mo, itanom ko ng mangga nga yellow pa, kanang bago pa nimo gitupsan. Itanom na, excited, pakpa, mamunga na ni next year. Wala oy, gihulmigas. Di na pwede itanom nga buhi pa na, imo pa nang ibulad sa init. Mamatay sa ang liso aron mabuhi siya sa yuta. And principle na sa pagtanom. You know what? Ang death, dinigisgutan, it speaks about total surrender. One time si Paul, ingon siya sa Galatians 2:20, ingon si Paul, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Nganong paspas ang transformation sa life ni Paul? Simple kay pag-receive niya ni Christ, totally, iyang gilansang iyang life uban ni Christ. Iyang giset iyang mind nga ang life na niya, dili na to iyang life nga namanan siyang parent. Isa na to ka bag-o nga kinabuhi nga gikan ni Christ nga mao'y reality sa atong Christian life. Yes, tinuod, kano sa kami dawat ni Christ. Pag humani mo in Jesus name, amen, bag-o na nga life. Ang imong old life, tuwa na sa cross, tuwa na sa grave, gibiyaan na ni Christ, patay na ang atong old life. Muna ingon ang 2 Corinthians 5:17, if any man be in Christ, he is a new creation. New na gid ka, kay ang life nga naa nimo karon, life na ni Christ. Nagbaylo ta ang atong kamatayon, giangkon ni Christ sa cross, ng iyang life giangkon nato. Pero si Christ nabanhaw sa kamatayon kay gikanker niya ang death. Muna ang new life nga na nato, life ni Christ. And deserving siya mag-glorify, pinaagi ni nga life. Amen. Kay siya source ani gihatag niya ni for His own glory and honor. Og hangtod nga dili ta mamatay sa atong thinking nga patay na gyud atong old life, hangtod di na to na mahimo, di kita totally ka surrender. Ang total surrendered life, it doesn't mean nga mapuyo imong naong na nas church. You can still have your own career, job, business on sa imong life, pero bisag naa ka didtong dapita, you can still serve the Lord, make Him the priority of your life. Total surrendered life, it means imong kinabuhi na gamit para sa kahimayaan sa Ginoo. And last principle sa sowing, dili gyud ka mabuhi ang tudwalay someone nga mutanom nimo. Hangtod dili kuptan sa farmer ang seed og itanom, dili gid siya matplastar og tanom or mabuhi. And this time I want you to see yourself as the seed. You are a seed in the sight of God. Actually, liso gyud ka. Si Jonah, gitanom siya sa Nineveh para mo-warning sa mga katawhan sa city. Si Moses, gitanom siya sa yuta sa Egypt para mo-take sa leadership padulong sa promised land. Si Queen Esther, gitanom siya during sa time nga ang Israel patiununon sila sa isa ka decree sa king. O gitanom si Queen Esther that time para muhatag og rescue, salvation sa mga Israelites.
Si Noah gitanom siyang time pagtukod sa ark para i-save ang mga tao gikan sa judgment sa water. Si Mary nga mother ni Christ gitanom during sa time ni Christ para mahimong instrument nga si Christ mailhan sa kalibutan. Gitanom ka ni Christ, gitanom ka sa Dios diha sa imong lugar, sa imong family, sa imong workplace, sa imong eskwelahan, sa imong lugar. Ikaw ang gitanom sa Dios diha para mahimo kang fruit bearing, mahimo kang fruitful nga tree anang nga lugar. Mahimo kang Jonah sa ilang time mo warning nila sa coming judgment. Mahimo kang Moses, mulid nila padulong sa promised land. Mahimo kang Queen Esther nga gamit kong tang instrument sa Ginoo sa pag-save silang soul. Mahimo kang Mary para mahimo kang dalan nga mailhan nila si Christ sa ilang life. Usa ka kaliso, one day mobalik si Christ ug anihon niya ang tanang bunga sa imuhang kinabuhi ug ikaw mismo. Naa ka natanom siyang vineyard. Ug hangtod nga dili ka magpakupot sa kamot sa Dios, bisag asa lang gyud ka muturok. Di gyud ka may mong fruitful. Pero once mo surrender ka, Lord, please, kapoy na sing pangita, Lord, sa dili sure nga life. Kupti akong life. Kupti akong kinabuhi, Ginoo. I-plaster ka sa Ginoo sa right place, right people, right opportunities. Nay problems, pero ma-discern gapon gini mo nga naa ka sa right place. Kay nay joy, nay satisfaction, ug naay clear nga direction. Last verse nga tong basahon paliog. Pwede ta manindog Matthew 16:25. Nasa tong screen, Matthew 16:25, and let's have our closing prayer and our closing song. Matthew 16:25. Pwede na to dungan nagbasa. Ready? Begin. For whoever desires to save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake will find it. Let me explain, kadali lang. Ingon si Christ, ikaw daw nga nanigurado sa imong kagulingon, nga nagkinabuhi sa imong kagulingon lang, outside sa will sa Ginoo, you will lose your life. Empty, bakante, mamatay ka sa kalibutan nga walay na bitbit, walay achievements, dili gani ka halos hinumduman sa imong mga apo. But if you will live for the Lord, you will lose your life for the Lord's sake. You will find life. Di niyo makita ang great satisfaction, ang great nga harvest. And one day sa eternity, i-welcome ka sa congregation sa mga angel. One day, matubang ka ni Christ, may siya, well done, good and faithful servant. Ang desisyon, pakupti imong kinabuhi karon sa Ginoo. Amen. Hatagi siyag higayon. Father in heaven, thank you, Lord. Sa life nga imong gihatag, sa extension sa imong grace, sa extension sa imong mercy. Thank you, Lord, nga naginhawa pa mi Ginoo, timaan or proof, Lord, nga napakay plano na mo, wala pa ka nahuman, Lord, sa among kinabuhi. And here we are, Lord. Please, gamita mi, Lord, og balik sa imuang kahimayaan. In Jesus' name, amen and amen. Please be seated and let us sing our closing song, Hatagig Higayon. Nang labay ng mga tuig sa imong kinabuhi, tumalab maangkon, makalinaw na dili mo lubag ang kalibutan, wala gidali, kaguol o kapakyasan lang. Hatagi higayon si Jesus karon nga mudumala sa kinabuhi mo. Amen.
Siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kalag mo, sa kasing-kasing mo, si Jesus sa tagighigayon. Mga butang, kalibog sa mga pananaw, lumalabang lamang tutukin, siya nga nagtubos kanino sa krus. Pulong niya, itisok sa dugha, maangkon. Amen. Kinabuhing manindog ta paliog, hatagig higayon. Hatagig higayon si Jesus karon, amen. Nga mo dumala sa kinabuhi mo. Siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kalag mo, sa kasing-kasing mo, si Jesus at once again, hatagig higayon, hatagig higayon si Jesus karon, nga mo dumala sa kinabuhi mo. Amen. Siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kalag mo, sa kasing-kasing mo, si Jesus itaghigayon. Sa kasing-kasing mo, si Jesus at naghihigayon. Let's pray. Yes, Lord, abli karon ginawa mong life, tagaan ka na mong chance. And this might be your last chance, Lord, sa mong life. Unta Ginoo, dili na namo sayangan ang bag-ong higayon karon, Lord. Nga ikaw among i-serve, ikaw among may priority, Lord. Please, Lord, i-correct me sa mga dili mao na mo nga mga choices, dili mao nga mga plans. Gusto na mo, Lord, sa dili pa kamo balik, Ginoo, ang among kinabuhi mapuslan gyud, magamit para sa imong kahimayaan. And Lord, thank you sa imong reminder, sa empowerment, Lord, karon tungod sa lihok sa Holy Spirit. I-bless, Lord, among decisions na mula unta ni Lord hangtod sa pagbalik ni Christ. Amahan, among gihangyo, Lord, ikaw unta mag-bless pod sa among family, sa among mga pagpaningkamot, sa among trabaho, sa among kusog, nga magamit among kinabuhi, Lord, para sa pagserbisyo nimo, Ginoo. O ga, Lord, i-bless ang matag individual karon, Lord, nga mihimog desisyon. I-bless among mga minahal sa kinabuhi, Lord, nga dili pa ulay ang tanan, madala na mo sila sa imong tilan, Amahan. Thank you, Lord, ug i-bless ni nga church, Ginoo, nga magpabilin ming faithful hangtod sa imong pagbalik. In Jesus' name we pray. Amen and amen. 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 Mayong udto na tong tanan, dalay ko ng Dios, ang Dios magapanalangin sa matag usa. Daghang salamat sa mga bisita ug sa mga kaigsuonan sa FMMBC.